mga kayat. For today's video mga kayat. Kaya magibuhat may kuha sa Sinsio Challenge mga kayat. Iso na mo plato ya. Buta ka rin na. Makakuha. Huwag dagan. Huwag tayo daog. Makuha po. Dilara po to. Bisag di makadaog. Sige mga kayat. Magsugod na ta. Atong hugasan mga kayat. Challenge mayroon ng kuhan. Kuha sa kwarta. Sauce plato. Dara mga kayat. Mga tagpiso nga Sinsio. Ato sauce plato. Ato hugasan mga kayat. Kwarta ba na? Ato hugasan. Tagpiso. Ato hugasan mga kayat. Sinsio ba na kwarta. Para isa kuhan mo. Hugasan to sabon o tubig. Sinsio nasa sod sa panplato mga kaya arong ipapabuang harina. Tara. Sinikadji na akong kontestan og sinas. Lumbas lang kuha sa Sinsio para ganay sila kinsay makakuha. Nya babaray kuha mga kaya to gamit ang gamot. Babaay ra gyapon. Iniro mga kaya. Sige. Parehas sa katong sa saging mga kaya bakire lahi na sa ni siya kanang kwarta na pud ni nya. Na papabuan akong harina para di makita lang kwarta pila ka buok basta ila nang makuha mga kaya. Ilahan na. Nasa. Sige. Magsugod na ta. Ihapog 1 2 3 ha. Nya, moingon ko go. Sugod na sige. Sige. Sige ha. Sige. Mag-ihapog 1 2 3. 1 2 3 go. Wah, gini anyo kan rin. Gigi, padaplin nyo, makuha nyo eh, padaplin, kaya nyo na. Makuha nyo, nyo na lagi, padaplin, basta makuha nyo. Gigi, kuha, gyan, paninga mo, gyan nga magkakuha mo, inyuhan mo na. Kuha, okay, mo na. Sige pa, punay pa na. Gigi, dagan na, gyan. Kuha na, tanan, dagan, gyan. Pito na kabog mga kada plato ay pagpaluwa kay magabulit yung wawa. Marong istas awan pila na kabog nakuha no may ala dagan nagbawas ni kansin ikanas kailan na kabog nakuha no ayang tilapia ko na gamitan din marong istas gamitan din wala yabo na bawal na disqualify ayaw nang kan baba ba lang ayaw gupti baba gi ko kuha agi na ang mabili na kuha o ka na usa sinos nahurot na day mo tanan eh. Dapa mo na god. Dapa na. Dapa mo na. Tara, nakuha ni Kajin mga kaya tayo. Ayaw nas. Ayaw. Makuha mo ka to lang. Tara. Mga nakuha ni Kajin. Magkapilang mo kumabi. 7. Kuha tanan. Kamas, nas. Marong islas. Usara ka bag nakuha nas.